Dalan sa kaluwasan. Usa ka tulumdon nga magatudlo kaninyo sa pagsubay sa dalan ngadto sa kaluwasan. Si Kristo mingon, sulod kamo sa masigpit nga dalan, kay lapad ang dalan ug sayon nga dalan padulong ngadto sa kalaglagan. Apan masigpit ang dalan nga padulong ngadto sa kinabuhi, ug juta ra ang nakatultol nini. Mao'y hinungdan nga namugna kining mao nga tulumanon. Dalan sa kaluwasan, ug ania ang inyong ebanghelista. Sa pagtultul sa dalan sa kinabuhi. Okay, may buntag na usab, may ugto, may hapon, may gabi sa tanan nga mga ka-viewers ni ato nga YouTube channel. Welcome na usab ni ato nga YouTube channel Dalan sa Kaluwasan. Aniya na usab ang inyong ebanghelista sa social media, Brother Nelson Salban, magapakiguban kaninyo niining mga taknaa. So ako kayong gipasalamatan og dako ang tanan nga mga subscribers, mga viewers nagasunod kanunay ning ato nga YouTube channel. I hope nga ang Dios magatabang kaninyo sa pagpasabot sa pulong sa Dios nga inyong masabtan ang tibok nga kamatuoran. Tungod kay kini mao ang plano sa Ginoo sa matag usa kanato, dili sulagma nga kamo nakaabli ning ato nga YouTube channel, kay gusto sa Ginoo nga makakaplag kamo sa tibok nga kamatuoran. Sumala sa gilati diya sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nga tinguha sa Dios nga ang tanan tawo mga luwas unta. Nganong naunta mga kaigsunan tungod kay nay tawo igsuon nga di gid maluwas. Labi pa igsuon nga bisag nahibalo na, nakadungog na, dili mo tuo tungod kay ang yawa pud igsuon naning kamot pod sa tawo nga ang tawo dili mo tuo sa wali ilabi na dinhi sa Dalan sa Kaluwasan nga YouTube channel, no? Una nga unsa gisulti diha sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 12, ingon dito mga kaigsunan nga ang binhi nga nahulog sa dalan mao kato ang pulong sa Dios nga nadunggan sa mga tao, apan ang yawa mitungha igsuon nga mao katong langgam igsuon nga misakmit sa maong binhi nga nahulog sa maong dalan. Ang yawa igsuon mao'y misakmit sa imong salabutan sa imong nahuna nga dili ka motuo sa imong nadunggan sa pulong sa Ginoo pinaagi niini nga social media. Muna nga mao pod na ang tinguha sa yawa. Tinguha sa yawa nga ang tawo dili maluwas, Lucas 8:12. So muna hingdungdan makaigsunan nga ato ning paningkamutan sa sabwag sa pulong sa Ginoo pinaagi dinhi niini nga YouTube channel Dalan sa Kaluwasan. So kung doon na mo'y mga barkada higala igsuon, mga kaila igsuon sa unod, igsuon sa pagtuo, na imbitaha sila igsuon nga ablihan kining atong YouTube channel. Kung nagtuo mo mga kaigsunan, mga ka-viewers nga pinaagi niini nga YouTube channel, naamoy makutlo nga pagtulunan. Pero di mo mutuig soon, walay problema. Kay naay kaatbang sa Ginoo mao ang yawa nga paningkamot po niya nga ang tawo dili mutuo sa pulong sa Ginoo ilabi na dinhi niini nga YouTube channel. Ato kong basahon mga kaigsunan kini nga bersikulo before ta mosugon mga kaigsunan sa ato nga pagaisgutan karon nga topiko. Ato sa unahon mga kaigsunan ang pasiuna sa ato nga bersikulo nga ato basahon. Lucas 8 bersikulo 12 mga kaigsunan, mouni ang tinguha sa yawa. Mouni ang tinguha sa yawa nga ang tawo dili maluwas. Tanangon nato mga kaigsunan. Nangon ini ang binhi mao ang pulong sa Dios, no? Ang diha sa dapli sa dalan mao ang mga nakadungog. Apan unya mutungha ang yawa o ang pulong iyang sakmiton gikan sa ilang makasing-kasing aron dili sila managpano og dili maluwas. Muna mga kaigsunan nga dili ikatingala nga niini nga YouTube channel naay mga tao nga dili gyud ganahan open niini nga channel. Nga naman ang yawa mga kaigsunan mutudlo sad na sa kasing-kasing sa tao nga ayaw mog abli ni ana nga YouTube channel. Ayaw mog pagpadayon, pagtuon ana. Nga naman, gusto sa yawa nga dili nimo makabot ang tibuok nga kamatuoran o gusto sa yawa usab nga dili ka maluwas. Sumala sa bersikulo nga atong gibasa karon Lucas 8 bersikulo 12. Gusto sa yawa nga di ka mutuo sa wali
di ka motuo sa pulong sa Dios kay gusto sa yawa nga di ka maluwas. Pero igsuon opposite sab ang tinguha sa Dios nganha kanimo. Ang tinguha sa Dios makaigsunan nga ikaw makakabot sa kaibalo sa tibuok kamatuoran. Gusto sa Ginoo nga ikaw maluwas. Asa mabasa? Unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4 makaigsunan mauni ang giingon sa pulong sa Ginoo nga mauni ang iyang tinguha. Atong basahon. Nag-iunim nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakapot sa kahibalo sa kamatuoran. Unsay tinguha sa Dios nga ang tanang tao mga luwas unta. Nganong naunta man kay nagitaw lagi nga malimbungan ni Satanas tungod kay gusto pud sa yawa igsuon nga ang tao dili mga luwas. Buna nga naay unta di gid luwas ang tanan. Kay naay tao nga malimbungan gid sa yawa. Pero gusto sa Ginoo nga makakabot kita sa tibuok nga kamatuoran. Mo ning atong giyagyag niini nga social media mga kaigsunan. I hope nga kini nga social media dalan sa kaluwasan makatabang kaninan ninyo sa pagpasabot sa tibuok nga kamatuoran. So buhay na mga kaigsunan sa dili pa ta moadto sa unahan alang sa ato nga pagtuon sa ato nga topiko nga pagaisgutan karon magampo una kita. Among dalaygon may gugmaon namo nga Dios, salamat kaayo ni ini nga kahigayunan nga imong gihatag na usab kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong pinaagi ni ini nga social media. Inautlod nga ikaw maghatag kanamo kaalam nga langitnon sa pagsabot niini pinaagi sa giya sa Blang Espiritu kay wala kami mahimo sa among kagalingon nga pagsabot o Dios kung walay giya sa Blang Espiritu. Kauban sa mga viewers o Dios, kung sari usab sila sa balaan nga espiritu nga diin ang imo mga pulong sayo nila sabton og labas tanan mahimo kining giya sa ilang kinabuhi samtang kami nagahulat sa imo nga pagbalik. Salamat kay Dios sa imong pagdungog pagtubag sa pagampo. Amo kining gipangayo lauman madat pasalamatan ang tanan pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Na mga kaigsunan, muadto na ta sa ato nga topiko nga ato pagahisgutan. Atong miagi nato nga gi-upload mga kaigsunan atong gisgutan ang duha ka dagkong sugo nga gitudlo sa atong Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Nya kini nga balaod mga kaigsunan o kining duha ka dagko nga sugo mga kaigsunan dili lang nagsugod sa panahon ni Kristo kundi bisan pa sa daang tugon tungod kay atong gipamatud-an mga kaigsunan nga bisan sa daang tugon o sa karang Israel ila nang gitudlo kining duha ka dagkong sugo mahitungod sa paghigugma. Una, paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa imong isig ka tawo. Nga kini mabasa diya sa Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 5 nga higugmaon nato ang Dios. Og ang paghigugma ngadto sa atong silingan mabasa sa Levitico 19 versikulo 18. Nagpasabot mga kaigsunan nga kining duha ka dagkong sugo nga gitudlo ni Kristo sa panahon nga dinhi pa sa dinis kalibutan, wala lang kini magsugod ni anang panahon na kundi bisan pa sa panahon sa karaan nga kapanahonan. Now, kay ni adto igsuon nga pagtuon nato ato mang na kutlo igsuon o atong natun-an ang mahitungod sa ikaapat nga sugo nga mao ang mahitungod sa adlaw igpapahulay mao ni ang ato nga tagaan og pagtagad dinhi ta igsuon mo focus mahitungod sa ikaapat nga sugo sa Ginoo bahin sa atong unsaon nato sa paghigugma ang Dios. Nakon ang Dios makaigsunan nagsugo nga ato sa higugmaon adunay upat ka sugo nga atong tumanon punting ngadto kaniya. Una, dili ka magbaton og laing Dios. Sa ato pa, nagpunting gid na sa atong gugma ngadto sa atong Dios. Ikaduha, dili ta magbaton og linilok nga o ribulto atong simbahon. Ning ayon dili ka magbaton ini. So, nagpunting yapon na sa atong paghigugma ngadto sa atong Dios. Ikatulong sugo, ayaw gamita ang iyang ngalan sa pagpasipala. Ang ngalan sa Ginoo mga kaigsunan dili nato gamiton sa pagpasipala. Ikaapat, mauni ang atong dugukan karong panahona. Ang giingon niya, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay og balaana kini. Nga kining maong ikaapat nga sugo nga sa atong panahon karon daghan kaayo nga naglikay-likay niini tungod kay sa katarungan, ingon pa nila nga kini nga sugo alang lang sa mga Hudyo. Tungod kay ang Hudyo makaigsunan mao may gihatagan sa 10 Commandments, ang ila din conclusion nga kining 10 Commandments intended lang ni igsuon sa mga Hudyo. Natanaw nato mga kaigsunan kung unsa kini katinuod.
Kita ba nga mga dili Hudiyo, dili bata angayan nga mutuman niini? Gidid-an ba kita sa Ginoo niini sa pagsunod? Nagpasabot ba nga kita nga mga Kristohanon, bawal nato nga magsimba matag Sabado? Wa tay apil ani sa pagsimba matag Sabado niining ikaupat nga sugo sa Ginoo. Atong tan-awon mga kaigsuonan. Na ang pangutana, tinuod ba nga kining adlang igpapahulay nga mao ang ikaupat nga sugo sa Ginoo? Kita nga mga dili Hudiyo, dili bata mutuman niini. Atong basahon una mga kaigsuonan, ang gisulti sa Dios diya sa Números kapitulo 15 bersikulo 15. Unsay gisulti sa Ginoo? Atong paklion mga kaigsuonan, ang Números 15 bersikulo 15 mga kaigsuonan, mao ni ang gisulti sa Dios ngadto kanila. Kisa gisulti na ni mga Israelita. Dili kita kita nga mga Pinoy, dili kita migisultian nini. Puro nganong ato ning gitun-an tungod kay apil kita niini. Nganong nagbasa tag Biblia nga dili man mga Bisaya ang magsusulat niini, mga Hudiyo man. Mga Hudiyo ang mga magsusulat. Ang mga writer nini mga kaigsuonan mga Hudiyo. Pero kita nga mga tao nga naigo lang nagbasa, murag atong kontrahan ang mga magsusulat. Pero ang ilang mga sinulat, mo'y atong ginagamit. Di ba? Ang Biblia, ang magsusulat, mga Hudiyo. Kita nga nagbasa, dili mga Hudiyo. Pero ang mga magsusulat, atong kontrahan. Tungod kay lagi Sabado ang ilang simba. Now, atong basahon mga kaigsuonan, kung apil bata sa pagbantay niini o sa pagtuman niini, nini mao nga ikaupat nga sugo bahin sa pagsimba matag Sabado. Kaya ang igpapahulay mga kaigsuonan, walay lipod-lipod, wala gyoy kapit kung kulang Sabado gina mga kaigsuonan ang adlaw igpapahulay. Na kung gusto mo igsuon nga mubasa mo Biblia nga nay Sabado, na ako'y Biblia dinhi. Kini igsuon mo ni Biblia igsuon nga kini nasa inyong atubangan nga nakita sa screen. Mao ning Biblia igsuon nga mataon nga litra por litra Sabado ang atong mabasa, dili adlaw igpapahulay ang atong mabasa mga kaigsuonan. Na ato nang basahon karong taud-taud. Ato nang kuhaon mga kaigsuonan atong basahon. Ato sang basahon ang Números kapitulo 15 bersikulo 15. Alang sa katilingban, adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo. Og alang sa dumuluong nga nagapuyo uban kaninyo. Sa ato pa, apil ang mga dumuluong nga nagpuyo uban sa ilaha. Usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan. Usa kini ka balaod nga walay katapusan. Unya, ingon pa dinhi, ingon kaninyo mauman usab ang usa ka lumalangyaw sa atubangan ni Hiyuba. Sa ato pa mga kaigsuonan, klaro kayo sa tumoy nga bersikulo gisulti sa Ginoo. Mauman usab ang usa ka lumalangyaw sa atubangan ni Hiyuba. Sa ato pa kita parehas ra og balaod nga atong tumanon. Ingon ang Ginoo, bisan ang mga lumalangyaw, foreigner, dili Hudiyo, pagkaklaro gid kana mga kaigsuonan. Pero karon mga kaigsuonan, matingala ka nga ilag yung ipadako ang mao nga pagpanudlo nga kining adlaw nga Sabado nga pagsimba para lang na sa mga Hudiyo nga mga nangaulipon sa Ehipto. Pero kung imong sabton ang pulong sa Ginoo, usa kini ka balaod nga walay katapusan. Usa lang ang balaod nga tumanon sa mga Hudiyo ug dili Hudiyo, bisan pa ang mga dili Hudiyo. Diyo na, kanang pulong lumalangyaw. Di ba? Kung moadto ka igsuon og Israel, di ba langyaw ka? O, langyaw ka, dili ka Hudiyo. Pero ingon ang Ginoo, mousab ni ang ilang tumanon. Wala mo ingon ang Ginoo nga kamo lang mga Hudiyo mo'y mutuman niini. Ikaduha nga bersikulo mga kaigsuonan, naa sa Mateo, sa Marcos, New Testament mudagan mga kaigsuonan. Atong basahon ang Marcos kapitulo 2, bersikulo 27, atong sabton kung kining adlaw igpapahulay alang rabagid ni sa mga Hudiyo. Tanaw go nato, sabta igsuon, hinaot nga ang blang spiritu magalihok sa imong kaugalingon karon, sa imong kinabuhi mo pasabot niini. Tanaw nato.
Kay huno na ang yawa igsoon naapod sa imong kiliran, magsigi po na siya hunghong si ay tuo ana, ay tuo ana. Ha? Mao nay tinuod igsoon nga ang yawa naapod sa imong kiliran, ang Dios naapod sa pikas nimong kiliran. Unsay gisulti sa Ginoo? Si Kristo mo nagsulti diri makaigsoon. Marcos kapitulo 2 bersikulo 27. Og siya miingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay ka. Klaro mga kaigsunan. Unsay ingon ni Kristo, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Walay sumpay dinha. Nga kanang tao dinha, mga Hudiyo ra, gi-generalize pagsulti sa Ginoo. Ang problema lang igsoon ng ubang nga mga magtutudlo, mga pastor, mga kaigsunan, ilang sumpayan. Ha? Ingon pa na kanang mga tao diha, mga Hudiyo kana. Ingon ang Ginoo, kung magdugang gali ka sa gisulti sa pulong sa Ginoo, dugangan sab sa Ginoo ang hampak nganha kanimo. Kung imo galing dugangan ang pulong sa Ginoo, dugangan sab og hampak, ha? Ang imong kaugalingon panahon sa hukom, mga kaigsuunan. Ang gisulti sa Ginoo, gibuhat ang adlaw igpapahulay alang sa tao. Pero tuison man gyud mga kaigsunan ng kanang tao daw kuno diha mga Hudiyo. Oh? So tan-aw na to mga kaigsunan. Kung imo ning basahon mga kaigsunan sa Griego nga pinulungan, kay ang New Testament mga kaigsunan nasulat man siya sa Griego nga pinulungan ug ang Old Testament nasulat siya sa Hebrew nga pinulungan. Kining binisaya mga kaigsunan, translation lang ni siya mga kaigsunan para mabasa nato sa atong kaugalingon nga pinulungan. Pero igsuon sa Greek nga pagka sulat mga kaigsunan, nasulat ni siya nga anthropos. Ang anthropos mga kaigsunan gihubad kana sa English mga kaigsunan humankind or mankind. Kanang mankind sa to pa, tanang klase sa tao. Humankind, tanang klase sa mga binuhat. Pero igsuon, ilag yung iwali nga kini nga tao, mga Hudiyo ra. Nga dili nato mabasa. Di ba? Tuis mga kaigsuonan. Ang trabaho manggod sa uban nga magbasa, mutuis lang yun para gadili sila mutuman. Pero igsuon, kung atong basahon ang gisulti sa Ginoo, dunay saad ang Ginoo. Isaiah 56 bersikulo 6. Dali. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang hiyuba. Aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og magapadayon sa ugot gayod sa akong tugon. Ha? Versikulo 7. Bisan pa sila akong dadon ngadto sa akong bukid nga balaan og himuon ko sila nga mga malipayon sa akong balay nga alampuanan. Pagkaklaro mga kaigsunan, ang ilang mga halad nga sinud og ang ilang mga halad pagadawaton ko sa ibaw sa akong halaran, kay ang akong balay pagatawgon nga usa ka balay nga alampuanan alang sa tanang mga katawhan, alang sa tanang mga katawhan. Kaklaro mga kaigsunan. Na atong basahon diri sa Maayong Balita Biblia, ang hubad igsuon sa Maayong Balita Biblia mga kaigsunan, kanang dumuluong diha diri sa Maayong Balita Biblia gi-translate na sa mga kaigsunan og langyaw. Isaiah 56 bersikulo 6 ug 7 mga kaigsunan. Tan-aw daw nato mga kaigsunan. Unsa pag hubad dinhi niini mao nga Biblia mga kaigsunan. Kini nga translation Maayong Balita Biblia. Nag-iyon diri mga kaigsunan, Isaiah 56, 6-7. Og mingon ang Ginoo ngadto sa mga langyaw, nakaklaro ana, mga langyaw nga miduol og nag-alagad og nahigugma kaniya. Kadtong moduol sa Dios nga mga nahigugma ngadto sa Dios og mag-alagad ngadto sa Dios. Unya, og nagtamod sa adlaw igpapahulay. Kinsay nagtamod sa adlaw igpapahulay? Mga langyaw. Apil ta igsuon langyaw atubangan sa Ginoo. Dili kita Hudiyo. Pero naay saad sa Ginoo. Ingon pa niya mga kaigsunan,
og nagtamod sa adlaw igpapahulay og nagtuman sa iyang mga sugo, dad-on ko kamo sa akong balaan nga bukid. Og lipayon ko kamo didto sa akong templo, ang inyong mga halad sinunog og mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran. Kaklaro ana, tanang kanasuran magtamod sa adlaw igpapahulay pagkadakong sayop sa uban nga mga magtutudlo sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo ra. Nag-ingon ang Ginoo, lipayon ko kadto mga langyaw nga nagtamod sa adlaw igpapahulay nga mualagad og nahigugma kanako, magtuman sa akong sugo. Pero igsoon, subo pamalandungon nga ilang ipakadako nga kining adlaw igpapahulay nga Sabado nga pagsimba sa mga Hudiyo ra. Lipat-lipat kana nga paagi sa yawa mga kaigsuonan, kay gusto sa yawa nga ikaw ug ako dili makatuman sa sugo sa Ginoo mahitungod sa pagsimba. Instead nga Sabado, gitudloon kitag Domingo nga dili sugo sa Dios mga kaigsuonan. Now, kinibang adlaw igpapahulay nga ipatuman bisan pa sa mga langyaw o kita nga dili mga Hudiyo. Kini ba nga balaod igsuon wala ba ni katapusan? Atong prubahan basahon mga kaigsuonan. Kay nga naman sa atong panahon karon daghan pong mga pastor, mga mag-evangelist, mga kaigsuonan nga magtutudlo sa Biblia nga mawali nga kining adlaw ipahulay gipahunong na Brad Usyas 2:11. Wala na nila masabti mga kaigsuonan unsay gipasabot nga mao nga teksto. Kay kung gipahunong pa mga kaigsuonan, hunong na gid unta, wala na tay mga Adventista karon nga magpanudlo pa, di ba? Wala na. Ug ngani ato ng priban nga hangtod na igsuon sa walay katapusan ang balaod mahitungod sa adlaw igpapahulay kini dili gid kini mawala mga kaigsuonan. Asa mabasa? Levitico kapitulo 16 versikulo 31 mooni ang giingon sa Ginoo mga kaigsuonan, kung kining adlaw igpapahulay wala ba ni katapusan. Tan-aw na to. Levitico kapitulo 16 versikulo 31 mga kaigsuonan mooni ang giingon, kini maoy usa ka adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay alang kaninyo, og pagasakiton ninyo ang inyo mga kalag, kini maoy usa ka balaod nga walay katapusan. Kining adlaw igpapahulay mga kaigsuonan, usa kini ka balaod nga walay katapusan. Kanus-a kini nagsugod, diin kini nagsugod. Igsuon namugna kining adlaw igpapahulay mga kaigsuonan gikan pa sa creation, gikan pa sa paglalang sa kalibutan mga kaigsuonan, nga ang unang mipahulay ni ining adlaw mao ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tibok nga kalibutan, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa tanang butang sa tibok kalibutan, siya mismo mo'y unang mipahulay ni ining adlaw. Asa mabasa? Genesis kapitulo 2 versikulo 1 paingon sa 3, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. 3, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Pagkaklaro mga kaigsuonan, usa kini ka balaod nga walay katapusan. Tungod kay igsuon ang Dios mo'y unang mipahulay niining adlaw iyang gipanalanginan kini nga adlaw, iya kining gipahulayan ug iya kining gibalaan. Ug kini igsuon nga iyang gihimo, iya kining gisubli sa panahon sa mga Israelita, sa diha nga iya kining gipagawas gikan sa ilang pagkaulipon didto sa Ehipto. Dito igsuon sa Exodo 20 versikulo 8 paingon sa 11, iya kining gihatag nga balaod nga walay katapusan, nga hangtod karong panahon na igsuon nagpabilin, nagpadayon, nga gituman sa tanang katawhan sa Ginoo, gawas lang ni adtong musupak.
Diba? Gawas lang ni atong musupak. Magsupak-supak kalita sa sugo sa Ginoo. Ang Ginoo na bahala sa tao. Ha? Atong tan-awon, Exodo 20 bersikulo 8 paingon o sa 11. Atong basahon. Ang giingon diri sa Ginoo, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Bersikulo 10. Apan ang adlaw nga ikapito mo ay usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang iyong mga imong Dios. Kinsa imong Dios? Ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa tanang butang o tag-iya sa imong kinabuhi ng inang Ginoo. Gisugo ka sa Ginoo nga niining ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Tan-awa sa dictionary, tan-awa sa YouTube, tan-awa sa Google, unsa ang ikapitong adlaw. Sunday, Friday, Monday, Saturday, tan-awa igsuon kung unsa ang ikapitong adlaw kay ang sugo sa Ginoo makaigsunan ang ikapitong adlaw mao kana ang adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw kasi karaang panahon makaigsunan wala na nganli. Wala na nganli Sunday, Monday, Tuesday, Saturday unsa pa nga mangalan, ginganlan na igsuon sa panahon ni Pope Gregory. Panahon ni Pope Gregory ginganlan igsuon og Sunday, Monday, Tuesday muna ang mga ngalan. Pero kaniadto unang adlaw, ikadawang adlaw, ikatlong adlaw, ikapitong adlaw. Walay ngalan kaniadto makaigsuon ang orihinal. Pero ang gisulti sa Ginoo, ang ikapitong adlaw mao kana ang adlaw nga igpapahulay. So susihon nato unsa ang ikapitong adlaw. Kung paningtan Sunday ang ikapitong adlaw, so diha ta igsuon magsimba. Kung Friday ang ikapitong adlaw, so diha ta magsimba. Diha ta mo pahulay. Diha ta dili muundang ta og trabaho. So sugo na sa Ginoo, dili na sugo sa tao. Kaming mga Adventista igo rami nagtudlo sa gitudlo sa Ginoo. Unsay sugo sa Ginoo, amo lang ng giyagyag dinhi sa social media para mahibalo kamo unsa ang sugo sa Ginoo. Nga kini nga sugo ang makaigsunan, dili lang ni intended sa mga Hudiyo. Apil kita nga mga dili Hudiyo sumala sa aton nang gisulti nga mga bersikulo. Numeros kapitulo 15 bersikulo 15, Isaiah 56 bersikulo 6 paingon sa 7 nga kita igsuon bisag dili kita Hudiyo ipatuman kita sa Ginoo. Ug nag-ingon ang Ginoo sa Isaiah 56 bersikulo 6 ug 7 nga lipayon kita sa Ginoo diha sa iyang balay nga lampuanan, kita nga mga langyaw nga magtamod sa adlaw igpapahulay. Pagkaklaro kay makaigsunan. Na mga kaigsunan padayon ta. Kay gisugo kita sa Ginoo nga magtamod kita sa adlaw igpapahulay, magsimba kita, magbalaan kita, dili kita magtrabaho. Naabay mabasa brad nga magsimba kita sa adlaw igpapahulay kay ang katarungan sa uban makaigsunan pahulay na sa balay. Oo. So kung kana ang atong pagsabot mga kaigsunan, tinuod ba na nga kung pahulay na sa balay di ta matog simbahan. Mao man gani igsuon nga di ta patrabahon sa Ginoo, naraman ta sa balay, unsa may sugo sa Ginoo? Oy, kanamo kay naraman mo sa balay, nagtuman mo sa akong kaubuton na sige, pang nagsugo ba ang Dios nga manimba ta mga kaigsunan? Kini mga Adventista pag Sabado manggawas lang balay. Narabay mabasa sa Exodo 16 nga dili manggawas sa balay. Pero igsuon ato nang tagag pagtagad sa muligid pa nga mga panahon. No? Atong basahon kung ang Dios nagsugo ba nga manimba ang katawhan niya. Atong basahon ang Exodo bersikulo dili Exodo. Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 8 mga kaigsunan. Atong basahon. Mao ni ang giingon sa Ginoo. Kung ang Dios nagsugo ba siya nga magsimba ta matag adlaw igpapahulay. Kinahanglan nga ang nayon dinhi. Kinahanglan nga ang kanon ninyo sulod sa unom ka adlaw mao ang pan nga walay patubo og isa ka pitong adlaw panimba kamo. Sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Pagkaklaro ba kaigsunan? Nga sa kay patong adlaw walay trabaho. O sa sugo panimba mo. Pagkaklaro ana. Gisugo sa Ginoo ang tao nga manimba. Dugangan nato igsuon ang bersikulo sa Ezekiel kapitulo 46 bersikulo 3 mga kaigsuonan. Kung simbahon bagid nato ang Ginoo matag adlaw igpapahulay. Ezekiel 46 bersikulo 3 mga kaigsuonan, mauni igsuon ang ato nga mabasa sa mao nga pulong sa Ginoo.
mao ni makagsunan. Nag-ingon din og ang katawhan sa yuta magasimba didto sa pultahan sa maong gangaan sa tubangan niyo ba sa mga adlaw igpapahulay og sa bag-ong mga bulan. Pagkaklaro. Ang tanang katawhan sa yuta, tan-awa gud ang katawhan sa yuta magasimba didto sa pultahan. Matag adlaw igpapahulay. Magsimba. Muna igsuon nga sa atong panahon karon ang tanang mga katawhan sa Ginoo magsimba kada Sabado, kada adlaw igpapahulay. Ang pangutana, panahon ba sa mga daang panahon ba sa bagong tugon si Kristo ba mga kaigsunan misulod ba sa simbahan para igsuon nga makig-usa sa pagsimba? Kay si Kristo mga kaigsunan mao ang atong panig-ingnan. Nag-ingon siya mga kaigsunan sa Juan 13 versikulo 13 15 nga ingon ang Ginoo nga ako naghatag kaninyo og panig-ingnan. So ang Ginoo mga kaigsunan mao ang atong modelo nga atong sundon mga kaigsunan na atong tan-awon sa panahon nga si Kristo dinhi pa sa kalibutan sa iyang pagministeryo diri sa kalibutan mga kaigsunan iya bang gipakita ngadto sa mga tawo nga siya mosulod og simbahan kada adlaw igpapahulay. Atong basahon mga kaigsunan, ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 mao ni ang giingon. Og siya na miabot sa Nazaret diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. So nabatasan ni Kristo nga gikan sa iyang pagabata mga kaigsunan hantod igsoon hamtong siya iyang batasan mga kaigsunan ang pag-adtog simbahan sinagoga matag adlaw igpapahulay. Now atong basahon ning atong giingon nga Biblia nga Sabado nga mabasa. Kini mga kaigsunan nga Biblia mga kaigsunan, kini nga Biblia muna gitawag og Latina Vulgata duay version mga kaigsunan nga makita diri mga kaigsunan mabasa nato mga kaigsunan nga Sabado igsuon ang ato nga mabasa litra por litra. Atong iba pakita nato makaigsunan kini nga Biblia. Ato ni pakita santos nga Biblia ay di sina salag kaya di maklaro. Ako lang basahon ang santos nga Biblia Vulgata Latina gihubad sa Bisaya mga kaigsunan. So ato ning basahon ang Lucas 4 bersikulo 16 kung Sabado bagyod litra por litra mga kaigsunan mabasa ang adlaw igpapahulay. Atong tanawon. Lucas kapitulo 4 ang iyang kapitulo ani makaigsunan Roman numerals. Kung kabalo mo igsuon sa Roman numerals ang V 5 ang equivalent niya ana. Ang X10 ang I1. So ang ato diri is Lucas kapitulo 4 man sa ato pa I og V ang atong pangitaon para makita nato ang kapitulo 4. Okay, kapitulo 5. Kapitulo 4 bersikulo 16 makaigsunan mao ni ang atong mabasa ni ini nga duay version Latina Vulgata gihubad sa Binisaya makaigsunan. Kaya din og mipauli si Jesus diha sa gahom sa di man 14 akong gibasa. 16 og miadto sa Nazaret nga namatutuan kaniya og misulod sumala sa iyang batasan sulod sa adlaw sa Sabado ngadto sa sinagoga. Unsang adlaw? Adlaw Sabado misulod sa sinagoga. Tara na lang nga bersikulo igsuon ang atong basahon isa ka buok. Nga kini nga bersikulo makaigsunan sa tanan nga adlaw igpapahulay nga mabasa nimo niini nga version kining King James version maing balita Biblia adlaw igpapahulay kadto siya nga Bible makaigsunan kini Sabado ang tanan na mabasa nimo dinha. Basta magbasa ka igsoon ng adlaw igpapahulay di ka kabasa didto adlaw igpapahulay ang mabasa nimo dito tanan makaigsunan adlaw Sabado. Muna mga kaigsunan nga karon kana nga Biblia dili na nimo na makit-an karong panahona. Nga naman wala na sila nag-imprinta ni ana. Salamat sa Ginoo nga dili itugot niya
ngadto sa iyang mga katawhan nga mawala gid na nga libro ha o kana nga Bible nga translation kay para ang kamatuoran mo pamatuod gyud. O bisan pag dili kana nga Biblia. Atong tan-awon gud nato sa may balita Biblia makaigsunan kanang listahan sa mga pulong na aman din na makaigsunan kung sa libro ba makaigsunan miskwila ka na ay gitawag og vocabulary diri sa Biblia makaigsunan na ay gitawag listahan sa mga pulong. Ang mga lisod nga mga pulong makaigsunan nga lisod nimo sabton unsay gipasabot na ay gitawag og sa eskwelahan pa na vocabulary. Muhatag siya meaning makaigsunan, muhatag siya kahulugan, more gyapon sa Biblia. Kung naamoy MBB dia, may balita Biblia na ay gitawag listahan sa mga pulong, tan-awon gud nato makaigsunan ang adlaw igpapahulay. Na ay adlaw igpapahulay diri makaigsunan, ato ning mabasa dinhi nga unsay iyang gipasabot. Na diri adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw sa semana Sabado sa mga Hudyo. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes ug matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado didili ang pagtrabaho niining adlaw. Klaro kay igsoon, ang adlaw igpapahulay ikapitong adlaw sa semana Sabado. Pero matingala ka makaigsunan mag-ihap ka karong panahon na magsugod kag Lunes og ihap para mosangko nga ang Domingo mahimong ikapitong adlaw. Usa ka na kalimbong sa yawa makaigsunan nga iyang gitudlo sa tanang tao sa tibok nga kalibutan. Nakabantay mo makaigsunan bisan gali sa mga DJ, sa mga FM, matingala ka makaigsunan nga ang adlaw Domingo mao na ikapitong adlaw. Gihimo nila igsoon nga ang Domingo ikapitong adlaw. Imbis nga ikapitong adlaw Sabado gihimo nilang ikapitong adlaw. May bitaw na koreksyonan bitaw tiksan ba? Oy, pagbasa sa dictionary, bisag dictionary na lang or baka i-search daw sa Google kung ang Domingo ikapito bang adlaw sa semana. Kaya lagi gihimo og unang adlaw ang Lunes, ang Monday igsoon unang adlaw na sipyat na mga kaigsunan, limbong na sa yawa. Pero ang katawhan sa Ginoo mga kaigsunan, ingon ang Ginoo ayaw ka mo pagpalimbong sa bisan unsa nga paagi. Kay kung malimbungan ta makaigsunan munay resulta nga mapahisalaag kita, mapapag kita sa kamatuoran mo na nga di na hinunta makatuman unsay kaubuton sa Ginoo. So kini igsoon ang adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw sa semana Sabado. Ang Biyernes ikaunang nga adlaw sa semana. Ang Sunday mao ang unang adlaw sa semana. Atong basahon daw igsoon sa Biblia. Kung mo pamatuod ba ang Biblia nga ang Sunday or Domingo unang adlaw sa semana. Atong basahon mga kaigsunan. Mateo 28 versikulo 1 mga kaigsunan, mao ni ang panahon nga si Kristo nabanhaw na. Nag-ino ni, og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay sa nagbanag-banag pa ang naunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Bantayan ninyo mga kaigsunan, kini nga bersikulo unsay gisulti, milabay na ang adlaw igpapahulay o nagbanag-banag pa ang naunang adlaw sa semana. Unang adlaw sa semana, bantay mga kaigsunan, ang translation sa King James mga kaigsunan, nagbase na siya sa karaan nga pag-ihap sa adlaw. Unang adlaw sa semana. Kay lagi ang Biblia natukod mga kaigsunan, wala pa si Pope Gregory. Wala pa'y Gregorian calendar mo ng unang adlaw sa semana. Sa ato pa, milabay na ang adlaw igpapahulay, may banag-banag na ang unang adlaw sa semana, mao ang gi-translate sa King James Version. Anhita igsuon sa maing balita Biblia, nga ila kining gi-translate sa atong kapanahunan na karon. Gibase na niniya sa atong kapanahunan karon. Tanaw na to. Onya milabay na ang adlaw nga unya milabay ang adlaw igpapahulay sa pagkakadlawon sa adlaw Domingo. Bantay nga sa King James Version gisulti sa pagbanag-banag sa nahaunang adlaw sa semana. Diri igsoon sa pagkakadlawon sa adlaw Domingo. Sa ato pa ang Domingo unang adlaw sa semana. Tan-awon daw nimo igsuon sa inyong dictionary kung nag-ingon ba nga Sunday is the first day of the week. Na kung kana insakto makaigsuon insakto ang Biblia. Na kung moingon ang
dictionary ninyo nga ang Sunday is the seventh day of the week, nasayop ang Biblia. So dili nato ang ngayon tuhuan ang Biblia. Pero kung mainsakto gali makaigsunan, muhaom gali ang iyang meaning makaigsunan, nga Sunday is the first day of the week, insakto ang Biblia. Ang nasipyat lang makaigsunan, ang atong pagkwinta. Nga himuon nato nga ang Monday, ang Lunes, unang adlaw. Para igsuon nga ang pagbalik igsuon sa Domingo mahimong ikapitong adlaw nga lipat-lipat trabaho sa yawa. Ingon si Apostol Pablo, 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 3, ayaw kamo pagpalimbong sa bisan unsa nga paagi. Igsuon ang tao nakasala tungod sa limbong ni Satanas. Sa atong panahon karon ang yawa igsoon ang iyang pagpanlimbong nagapadayon hangtod karong panahon na kusog na kaayo ang iyang pagpanlimbong nganuman tao na ang iyang gamiton sa pagpanlimbong. Tao na. Muna igsoon nga kita nga dili gusto nga malimbungan igsoon kay gusto tag kaluwasan, padayon mo og sunod niini nga YouTube channel. Padayon kamo sa pagsunod ni ining dalan sa kaluwasan nga ato gimugna makaigsoon ni ining nga social media. Ang pangutana kay si Kristo makaigsunan, batasan na niya nga kada adlaw igpapahulay, adlaw Sabado. Ato nang basahon kini bi kung Sabado ba gining aning duay bersyon nga Biblia. Kay ingon ra ba sila igsuon nga di kuno mabasa sa Biblia nga Sabado? Tanaw na to. Lucas 4 versikulo 16 makaigsunan sa duay version Latina Vulgata nga Biblia makaigsunan ang giingon dinhi sa ilang uluhan ang Santos nga Biblia. Tan-aw na to og Sabado bagid litra por litra makaigsunan. Kung naamoy Latina Vulgata nga Bible makaigsunan, talagsa na ni siya nga Biblia makaigsunan. Halos nagkupot ani nga version ang mga Sabadista lang. Ngano man kay mauni ang tibok nga kamatuoran. Tanaw na to. Og miadto si Nazaret nga namatutuan kaniya og misulod sumala sa batasan sulod sa adlaw sa Sabado ngadto sa sinaguga. Pagklaro. Adlaw Sabado mosulod si Ginoong Hesus sa sinaguga. Unsa ning sinaguga makaigsunan? Tan-aw ko nato sa listahan sa mga pulong ni ini may balita Biblia unsa ang sinaguga. Tan-aw na sa nato ang sinaguga sa listahan sa mga pulong. Sa may balita Biblia makaigsunan, kini nga version nga Biblia makaigsunan, muni halos ginagamit sa mga Protestant church makaigsunan. Muni ilang ginagamit. Sinaguga nasa listahan sa mga pulong. Ang dapit nga tigumanan sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay aron sa pagsimba. Gigamit usab kini alang sa mga katiningbanong katuyuan o ingon nga tulunghaan sa mga kabataang Hudiyo. Sumala sa atong nabasa Lucas 4:16, batasan ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado musulod sa sinaguga ug usa kini sinaguga simbahan sa mga Hudiyo. Muna igsuon nga bisan ang atong Ginoo di makaigsuonan, iyang batasan nga matag adlaw Sabado muadtog simbahan pakig-uban pakig-usa pagsimba makaigsuonan. Na ako'y libro ini basahon makaigsuon asa man to nawala igsoon. Nawala. Akong basahon makaigsuon unta nga bisan ang pamilya libro na igsuon sa atong mga igsuon nga Katolik ila nang libro nga bisan ang pamilya daw ni Ginoong Hesus sa libro nila nga the 10 Commandments, pero kanang 10 Commandments mo na 10 Commandments nga inusab dili na maong 10 Commandments nga naa sa Exodo 20. Pero ang ilang 10 Commandments dito nga libro makaigsunan nagisgot dito nga bisan ang pamilya ni Kristo nagsimba matag Sabado. Muna mga kaigsunan. So kung ang adlaw igpapahulay gisulti sa Ginoo nga balaod kini nga walay katapusan atong tan-awon. Nga bisan pa sa mga apostoles, nagtamod bagagyapon sila sa adlaw igpapahulay atong basahon. Buhat Kapitulo 13 makaigsunan bersikulo 42. Atong basahon makaigsunan kung kini mga apostoles nagtamod nagbantay bagyapon na sila sa adlaw igpapahulay nga gitawag Sabado makaigsunan. Nga gingan og Sabado makaigsunan. Atong basahon.
Buhat Kapitulo 13 versikulo 42 paingon sa 44. Sa pagpanggula na ni Pablo o ni Bernabe sa sinaguga. Unsa ang sinaguga? Simbahan sa mga Hudyo. Gidapit sila sa mga tao sa pagbalik sa sunod adlawng igpapahulay. Aron saysayan pa sila niining mga butanga o sa natapos na ang tigom sa sinaguga, daghang mga Hudyo o mga dili Hudyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudyo. Unsang mga tinuuhan igsuon nga makabid ang tao ngadto sa tinuuhan sa mga Hudyo? Dili Hudyo o mga Hudyo nakabig sa tinuuhan sa mga Hudyo. Unsay tinuuhan nga kita makabig? Tinuuhan sa mga Hudyo. Unsang adlaw ang pagsimba sa mga Hudyo? Sabado. Nganong Domingo man nga makabig man day kita sa mga tinuuhan sa mga Hudyo. Na-record. Nakabig sa tinuon sa mga Hudyo. Ang misunod kang Pablo ug kang Bernabe, gimaymayan nila ang mga tao o gidasig sa pagbabilin diha sa grasya sa Dios. Versikulo 44. Sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, hapit ang tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mihangyo ang mga tao nga bubalik sa sunod Sabado kay maminaw pa sila pagpadayon sa pulong sa Ginoo. Muna nga pagkasunod Sabado, daghan kay mga tao na ngadto sa maong simbahan o sinaguga kay maminaw sa walin ni Pablo. Kay kung Domingo na unta mga kaigsunan, nga muna ilang gipasangil ni mga kaigsunan nga, oy, si Pablo, Domingo na ang adlaw sa pagsimba. Wala unta mingon si Pablo nga, niingon unta si Pablo, oy, nga sunod pa man Sabado nga ugma, Domingo naman, balik mo ugma. Kay ang Kristohan nga pagsimba, Domingo na. Wala man siya moingon din nga bersikulo. Ang gisulti, pagkasunod Sabado, daghan nga mga tao na minaw sa wali ni Pablo. Una igsoon nga bisan pa sa panahon sa mga apostoles, si Apostol Pablo makaigsunan duha ka adlawng Sabado, duha ka adlawng igpapahulay ni adto sa simbahan kay magwali. Wala siya mingon nga oy, balik nganong sa Sabado pa man ko ni babalikon. Domingo naman ugma. Basahon na to makaigsunan. Basahon na to makaigsunan sa duhay version dahil na Bulgata igsuon gihubad sa Binisaya kung duna bay duha ka Sabado nga ang mga apostoles ni adto sa sinaguga kon sa simbahan. Buhat Kapitulo 13 versikulo 42 paingon sa 43 mauni ang atong 44 mauni ang atong mabasa. Og diha sa ilang pagulagi sila mihangyo nga manulti unta kanila sa sunod Sabado ning mga pulonga og sa pagbulagay sa sinaguga daghan sa mga Hudyo og sa mga dumuloong masimbahon nanunod kang Pablo og Bernabe nga sa pagpakigsulti nang dani kanila nga magpadayon diha sa grasya sa Dios. Og sa sunod nga Sabado hapit ang tibok syudad miadto nagpaminaw sa pulong sa Dios. Muni igsoon nga sa panahon pa sa mga apostoles, panahon pa nila Pablo mga kaigsunan, duha ka Sabado nagwali si Pablo sulod sa sinaguga, sulod sa simbahan. Muna igsuon nga dili tinuod nga ang adlaw igpapahulay gibalhin na daw kuno sa mga apostoles, wala na daw sila magbantay, so dili na tinuod mga kaigsunan. Kay kung tinuod na mga kaigsunan, bakak ang gisulti sa Levitico 16:31 nga kining adlaw igpapahulay, kini nga balaod may tugod sa adlaw igpapahulay, walay katapusan. So ato nang i-prove mga kaigsunan nga bisan igsuon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga papuy-an sa Dios ngadto sa mga Hudyo ug sa mga Kristohanon, Sabado ang simba. O Sabado ang simba. Asa mabasa? Isaiah 66 versikulo 22 paingon sa 23. Pulong ni sa Ginoo makaigsunan, dili ni pulong sa mga sabarista. Pulong ni sa Dios. Hinumdumi makaigsunan ang mga sabarista, igo lang nanudlo og sa pulong sa Ginoo. Igo lang sila nagtudlo. Ato kung tadaan makaigsunan, atong tan-awon igsuon kung kining tinuod bagyod ang gisulti sa Ginoo diha sa Levitico 16:31 nga kining adlaw igpapahulay usa kini ka balaod nga walay katapusan,
atong prubahan ang pulong sa Ginoo. Unsay gisulti sa Ginoo? Ato tanawon, Isaiah 66 verse 22 to 23. Nayon ni. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kanturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo, mulungtad usab hangtod sa kanturan ang inyong mga kaliwat, bisan gali ang inyong kaliwatan mga kaigsunan, mulungtad hangtod sa kanturan kung kita katawhan sa Ginoo. Ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo, mulungtad hangtod sa kanturan bisan pa ang atong kaliwatan. Kung kita nga kaliwatan igsuon kaliwatan kita nga katawhan sa Ginoo, ang atong kaliwatan mulungtad sa walay katapusan hangtod sa kanturan. Ingon ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo. Unsa may tabo? Versikulo 23, matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlang igpapahulay ang tanang tawo musimba kanako sa Jerusalem. Pagkaklaro mga kaigsunan. Asa igsuon mo simba sa Jerusalem, matag adlaw igpapahulay, atong basahon mga kaigsunan sa Latina Vulgata igsuon nga Bible, atong basahon kung Sabado bagyod mga kaigsunan, kay naay mutuis. Naay mutuis mga kaigsunan, naay manunui sa pulong sa Ginoo. Number 1 ang yawa mga kaigsunan ug ang iyang mga ginsakupan. Atong tan-awon igsuon, atong iyagyag diri sa social media mga kaigsunan, nga bisan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo ang atong pagsimba nga ato nang gisugdan diri nini nga kalibutan, magpadayon ni siya bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Asa mabasa? Isaiah 66 22 to 23 mga kaigsunan, Latina Vulgata atong basahon kung mabasa bagid litra por litra Sabado. Atong basahon, kay maingon nga ang kalangitan bag-o ug ang yuta nga bag-o nga akong ginahimo nga mangbarog atubangan kanako, nag-ingon ang Ginoo, sa ingon mangbarog ang inyong binhi ug ang inyong ngalan. Sa 23, og mahinabo nga bulan gikag bulan ug Sabado gikag Sabado, moabot ang tanang unod aron mga magasimba atubangan sa akong naong, nag-ingon ang Ginoo. So klaro kay makaigsunan nga duha ka Sabado ang na-record diha sa Isaiah kapitulo 66 bersikulo 22 pain sa 23 nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo, nga diin mao kana ang final destinasyon sa katawhan sa Ginoo nga mga linuwas. Dito din makaigsunan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta kada Sabado ang ato nga simba. Mao na mga kaigsunan nga kini ikaapat nga sugo nga gihatag sa Ginoo nga iyang gisulat sa papan nga bato nga gihatag kang Moses, naa din ha mga kaigsunan ikaapat nga sugo nga magsimba kada Sabado. O kini nga balaod mga kaigsunan sumala sa ato nga pagtuon nga kini usa ka balaod nga walay katapusan. Levitico kapitulo 16 bersikulo 31. Busa mga kaigsunan ang gisulti sa Ginoo tinuod nga bisan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mga kaigsunan, kini nga igsuon nga pagsimba matag Sabado magapabilin didto mga kaigsunan. Muna nga kining igsuong pagsimba nato kada Sabado, ang sugo sa Ginoo magapabilin hangtod sa walay katapusan. Muna nga, agigdugang mga kaigsunan sa gisulti ni Apostol Santiago sa Hebrehanon kapitulo 4, ato ibalik ni mga kaigsunan. Hebrehanon kapitulo 4, versikulo 9 mga kaigsunan, paingon sa 10 mga kaigsunan, mauni ang gisulti sa Ginoo. Aw ni Apostol Pablo. Atong basahon, Hebrehanon ni Makson ara. Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 9 paingon sa 10 mga kaigsunan, atong basahon unsay gisulti ni Apostol Pablo. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Versikulo 10, kay ang may sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat.
Muna mga kaigsunan nga kining adlaw igpapahulay nagpabilin hangtod karong panahon na. Bisan pa hangtod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga himuon sa Ginoo. Mao na igsoon nga walay katarungan nga ang pagsimba matag Sabado na undang na kundi magapabilin kini bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gisulti sa Ginoo. Ngano man igsuon nga Domingo man nga dili man di ay simba dito Domingo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ngano na Domingo man ta? Trabaho na sa igsoon sa yawa aron ang tao malipat, aron ang tao malimbungan, aron ang tao may salaglabaw sa aron ang tao dili makabaton sa maong kaluwasan. Muna nga kamo diha nga naa sa mao nga adlaw nga igpapahulay nga Domingo, ang Dios nagaawhag kanimo nga mugawas ka dinha. Asa mabasa? Pinadayag 18 bersikulo 4 atong basahon mga kaigsunan. Kung katawhan ka sa Ginoo mga kaigsunan, dako gi kaayong posibilidad nga mugawas ka dinha. Pero kung dili ka katawhan sa Ginoo, magpabilin gyud ka dinha. Magpabilin gyud ka dinha. Kung dili ka katawhan sa Ginoo, magpabilin gyud ka dinha. Adlaw Domingo aming pagsimba, dili sugo sa Ginoo na kung magpabilin ka, nagpasabot na nga dili gyud ka katawhan sa Ginoo. Kay kung katawhan ka sa Ginoo mga kaigsunan, walay duha-duha, walay langan-langan, mugawas ka dinha mga kaigsunan sa maong nga grupo sa pagsimba matag matag Domingo. So atong basahon mga kaigsunan. Diri mga kaigsunan diri ta sa may balita Biblia, atong basahon mga kaigsunan, pinadayag 18 bersikulo 4 mga kaigsunan, unsay gisulti sa Ginoo kung kita gusto igsuon kung kita katawhan sa Ginoo. Tanawon diri. Atong basahon, onya danong ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, katawhan ko, likay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Mga igsoon, ang tao nga nag-usab ni ining adlaw ipapahulay nga Sabado nga Domingo, ingon ang Ginoo, doon na ipahamtang igsoon nga silot ngadto kaniya. Kung mag-uban-uban data ni ining tawhan na makaigsunan, mag-uban-uban ta nga, Domingo gyapon to simba, ingon ang Ginoo, makaambit ka sa hampak ipahamtang ni ining tawhana. Og kung katawhan ka sa Ginoo, ingon ang Ginoo, katawhan ko gula ngadto kaniya. Gawas din ha. Gawas. Kay kung di ka mo gawas makaigsunan, maapil ka sa iyang pagka makasasala. Kada Sabado imong lapason, ang sugo sa Ginoo nakasala ka. 1:3-4 ang paghimog pagpakasala mo'y paglapas sa sugo. Busa igsuon, kung katawhan ka sa Ginoo, ingon ang Ginoo, gawas din ha. Likay din ha. O unya ing gidugang pa ni Kristo makaigsunan, kung karniro ka sa Ginoo, ang tao makaigsunan gisimbuluhan sa mananap. Muna mga kaigsunan nga ingon si Kristo sa Juan kapitulo 10 bersikulo 16, tanaaw na to makaigsunan unsay gisulti ni Kristo. Kung karniro ka sa Dios mga kaigsunan, posible kigayaw mga kaigsunan nga mugawas ka din ha. Mugawas ka, magpalain ka, makigkauban ka sa mga tinuod nga katawhan sa Ginoo. Atong tanan, atong basahon mga kaigsunan, ang Juan kapitulo 10 bersikulo 16, nag-ingon si Kristo dinhi, ingon pa niya, nga ako adunay ubang mga karniro nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Muna mga kaigsunan kaniadto, Domingo akong simba. Pero pag ingon sa Ginoo gawas din na pagpalain. Kay dunat pa siya karniro nga naa sa ubang mga turil nga wala mahisakop sa iyang turil, muna mugawas ta kay magpasakop ta sa turil sa Ginoo. Biyaan igsuon ang Domingo kay magsabado. Kay nga naman ang Domingo dili sugo sa Ginoo, sugo sa tao. Busa din nita sa Sabado nga mao'y sugo sa Ginoo nga diin kining atong pagsimba matag Sabado magpadayon ni siya bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Muna mga kaigsunan, nga kini nga kamatoran hinaot nga motuhop sa hunag kasing-kasing, mga lagad kita sa Ginoo diha sa tinud-anay gayod, magtuman kita unsay kaubuton sa Ginoo,
kung ang Dios nagsugo igsuon sa ikaupat nga sugo nga magsimba ta, mopahulay ta, dili ta magtrabaho. Now ato ning sundon kay nganuman mao kini igsuon ang sugo sa Dios nga angay natong tumanon kay ngining atong pagsimba matag Sabado, matag adlaw igpapahulay, magpadayon kini bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga ato nang gibasa sa Isaiah 66 22 paingon sa 23. Muna nga walay Domingo dito nga mabasa. Ang trabaho man gud sa yawa lagi makaigsunan mao ang paglimbong sa tao, mao ang pagpanglinsalaag sa tao, mao ang paglipat-lipat sa tao, mao hinungdan nga ang tao makasala. So muna igsoon nga kini nga YouTube channel ato ning gituyo sa pagmugna uban sa tabang sa Ginoo nga kita makatabang sa pagsabwag sa kamatuoran pinaagi ni ini nga social media. Kining ako gihimo makaigsunan dili kini pagpanghilabot sa imong pagtuo, dili kini pagpangdaot, dili kini igsoon pagguba, igsoon kun dili pagpasantop, pagpasabot, pagpaabot lamang sa kamatuoran kay gusto sa Ginoo nga ikaw makabaton sa kinabuhi. Wala katapusan ug dili gusto ang Ginoo nga magpabilin ka diha sa pagkahisalaag. So I hope nga inyo kung nasabtan kay wala gyud koy mahimo igsoon, wala koy giapas dinhi. Ato ning gihimo lang makaigsunan para pagbutyag sa kamatuoran, sa pagsulti sa kamatuoran nga ang tao malingkawas sa lipat-lipat ug limbong sa yawa kay ang yawa eleksyon magapahisalaag sa mga tao. So, ay mo kasuko, mao lang kini ang kamatuoran og aron nga mabatna ninyo ang kaluwasan. So, ang atong oras makiksyon taas-taas na itong panag-uban, mag-ampo kita alang sa atong pagtapos sa ato nga pagtuon. Among dalaygon na higugmaon na mga Dios, salamat kaayo niini nga kamatuoran nga among nabatnan karon mahitungod sa ikaupat nga sugo nga imong gisugo nganhi sa imong makatawhan nga kami magabantay niini, magatamod niini, bisan pa kami nga dili mga Hudiyo, kami adunay kalabutan sa pagtuman niini tungod kay sumala sa imong gisulti sa Numeros 15 bersikulo 15 usa lamang kabalaod ang among pagatumanon sa mga Hudiyo ug kanamo nga mga Hintil. Ug Lord, salamat kaayo niini nga kamatuoran nga kining among pagbantay sa imong sugo sa matag adlaw Sabado nga mo'y pagsimba dinhi nining kalibutan og kini magapabilin kini hangtod pa sa bag-ong langit ug yuta. Tabangi kami Lord nga mahimo kami masinugtanon sa imong makabuton ug among handom Lord nga sa imong pagpadayag mabatna namo o Dios ang imong gisaad niya ng kinabuhi nga walay katapusan. Amo kini gipangayo uban sa kapasalon sa mga sala pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluwas. Amen ug amen. Boy na makaigsunan wala na gitay igong panahon tungod kay taas-taas na atong na-consume nga oras. Kini na lang inyong ebanghelista sa social media, Brother Nelson Salban magaingon, kung ang tao gusto nga makabaton sa kinabing walang katapusan, mangita sa dalan sa kaluwasan. Maing adlaw, maing ugto, maing hapon, maing gabi sa tanan nga mga viewers.